pagduga-duga niya. Ready na ka para unyang gabi ba? Ready na kay ko ba eh. Grabe yung pinaktisay na mo gabi sa kong asawa. Mga bitang giduka ko kay kadlaw na may naghuman. Dako premier ba bay no? Oo ka na, 10K kay Wantan. Dako-dako na ganito na mahimong 10K na mo ba kay malukat to mo Noon. daruhan. Bright masag ko gamay. Ikaw, He? ready na sad ka? Kanang murag kanang ready gamay. Kulbaan mo na bay. Pilde na mo. Ready ra kagamay. Kulba na mo dako. Agoy. Pero bright di ako. Wala ka mag-practice mong asawa. Awa ka na practice laro kayo. Kay wa ka giduka ako. Grabe kong asawa. Alas 4 na may naghuman. Aw. Anhar makitang katag bay ba. Igpason to sa stage igpangutana. Wala Call na. wala ing kanang kung ano ba nga kinsay na ka. Laro na ako. Tanaw nakitang katag. Hoy! Naram day ka diha. Uli anta uy. Ano man ka? Ala, mag-practice pa ta para unyang gabi kay sure jud ko nga tungod sa kung pagtudlo nimo akong effort kay pagtudlo ikaw ang makadaog. Sikan ra kanako bay. Nada may effort day. Una effort day. Ikaw sir. Tandinganan sa Nag-practice airplane. sa imong asawa. Asos, grabe len. Practice lang namo kay Bawre. Magduka kay karon kay alas 4 na may naghuman practice akong asawa sa kadlawon. Ako wala na ko sa tudlo yung gabi kay bati man ang gabi makatog makalimot Aw. ari na tudloan mga Wow, okay. hours before sa contest. Tara na. Bay, ano sabi bay? Gibay. Ila pantiyan ako. San mo ang asawa yung tao na. Ano di anita. O dire talin ko diha. Ayaw di ko pakawawi unya ha kay napantog bidres tong barangay nga imong asawa. Utukan. Di, wow. Siyempre amba na dapat utukan sad. Sayang kayo ang Jusmil. Kini. Akong sugdan ang pagkuan nimo ha bantay wa jud kay nakuha kung di pagkapi tigaan na pati kaghapon og kape taas kitong kape ha bantay Na bitaw, ilo ha? man ako gud. Mao na diha. Sige kini. Kay sure jud ko mo gawas ni unya sa contest unya. Ano ang pambansang puno? Tagay ko clue. Slow lagi dayon. Starts with letter N. Niyog. Sige. Dili. Gahi gali kay ni siya. Gahi. Gahi. Niyog. Dili na siya mamunga. Ay dili mamunga. Oh, dili. Niyog nga baog. Dili. Anak gani mo na makita sa Virgin Forest. Ay, ano na makita sa Virgin Forest? Kibaw ko na kibaw na ka. Oh, tubag. Virgin coconut oil. Dili. Kahoy gani. Puno. Ay kahoy man di ay tuno. Oh. Kanang kuan. Virgin coconut tree. Dili lagi. Uy, sus paita biya ni mo. Imo dito sud mong utok. Bikini be. Ikaduhang pangutana kay George ko mugawa sa Di, Jimmy. wow. Ano ang pambansang ibon? Naning katawa kay baw ko kay baw ka. Ay. Kay kuklo. Lo na sad. Starts with letter M. Manok. Dili lagi manok. Gamay sa manok. Iman im. Oh, M. Manok. Dili lagi manok. Mas gamay sa manok. Manok. Dili lagi. Kapuya ni mo. Gamay. Mulupad. Habog kani og luparan. Mulupad ay. Oh, ay, di ba kay baw na kasi. Wa maga musulti dayon gud. Mulupad. Dapat mo kuha kag clue. Sige. Mingon ka lupad. Oh, mulupad ge. Manananggal. Nagsakit na kung ulog dughan nimo ha. Manananggal. Tao man na. Atong gisgutan. Ibon man. Ibon. Ibon di ay. Oh, color brown gali ni siya. Ay, color brown man di ay. Oh, color kana murag nagbuot na ba kung dughan yon. Color brown na di Oh, ay. color brown. Lechon manok. Brown na lechon manok. Nagbuot akong dughan nimo. Patsa, di ko nimo konsumisyon.